DXDC Radyoman Report. Gilubong na kagahapong adlaw sa Maa Public Cemetery, subay sa Muslim Customs and Traditions, ang ex-convict ug recidivist nga si alias Kitong kun Arnel Alabata, kinsa napatay atol sa bypass operation nga gilusad sa San Pedro Police Station dito sa Barangay 37-D niadtong Hulyo 16, 2023. Gikasakit sa inahan nga tadtad sa bala si Kitong hinungdan sa iyahang kamatayon. Atol sa interview sa inahan, dili kini motuo nga nakigpinusilay kini sa kapulisan ug wala matod pa kini armas. Gani nagpakiluoy pa kini para sa iyahang kinabuhi. Alang sa mga kabanay, planted ang mga droga ug baril nga na-recover sa posisyon sa drug suspect. Matod sa inahan, nagpadayon ang pag-report sa iyang anak ngadto sa Department of Health human kini nakagawas na sa unong katuig nga pagkapriso sa Davao Prison and Penal Farm kun Davao Penal Colony sa kasong droga. Sa report, bisangput sa madugoong enkwentro ang bypass operation tali sa suspect humangingong namusil kini gamit ang revolver inay mo simitig malinawon hinungdan nga gipabuthan usab kini sa mga operatiba. Atong kapulisan dili po na basta-basta mo dot na sa record mo nato na siya ma'am no nga pila na po ka bypass operation ang atong gipahigayon. Daghan man sa ilahang naabot din sa stasyon. Gawas na lang katong mo sokol sa atong kapulisan dili pud pwede nga mabutan sa ilanganin ang kinabuhi. Tibutyag ni Police Major Marvin Hugos, San Pedro Police Station Commander, nilusad og paraffin test ang Davao City Forensic Unit ug documented ang operasyon. Abli usab ang kapulisan sa investigasyon kung duda man ang mga kabanay. Nakuha sa crime scene ang .38 nga revolver, 4 ka mga bala ug 12 gramo sa sabu. Kadunay estimated street market value nga 192,000 pesos. Grabing atras sa kong anak. Grabing patay ba? Waman ng ta. Ngayon anak nila. Gabari sila kung kuhan. Enang waman ito sa ayun. Labar kami yan. Ilang madawat sa kuha. Ngayon anak nila may tamang sa kong anak mga ingin nga. Ipapriso lang to sila. Alam ko pa siya. Ngayon pagaday siya. Anak, masilingan. Gikan din sa Davao City Police Office, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ganita, Tatak, RMN. Tatak RMN.